everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Nausa na yun ang ako pagduda. Nga kanang Eliakim, kabahin sa kasaysayan. Og tipik siya sa kaliwatan ni atong Lidula. Tito Virgilio, Pero, dili. Dili na importante ning bagong panahon ang kaliwat ni atong Lidula sa kasaysayan. Tungod kaya ang labing importante, mao ang kaliwat ni Draco nga mao ikaw. Og ang kaliwat ni Samuel nga mao kami si Ranito. pero nga kabahin sa kasaysayan. Ang sa tingali nga, ato hatagan nagpili. Hatagan og kibugaton. Noon sab. Dili nato isa likoy ang posibilidad. Nga tipik og kabahin siya sa kasaysayan. Na may auto nga mihunong sa tungod. Kisam ka na. Sakyanan ni Ranito Pineferte ani Uwa man kami magsapot. Ay. Wala ko makuyan ani ingi puhata. Ato na ta, Juneo? Iato ti ka sa imong gitrabahoan nga restaurant. Time pa. Magsulti lang una ta, pwede? Oh, unsa ka na? Unsa man ang imo? Juneo, unsa ibot mong ipasabot anang imong gipangutanan ako? Mr. Ranito Beneferte, sir. Nakalitan ko ron. Nga imo kong kikuha din sa akong gipuy-an ug imo kong ihatod sa restaurant nga akong gitrabahoan. Tungod kay man nakigala ta, di ba? Ug tungod pa lang, ana. Mahimo na kang magbuot-buot. Nga murag bay katungod ka na nako. Dili ba ini maayo para nako, sir? Juneo, Sorry kung naka-offend man ko. Pero mas maayo mo prangka, dili ba? nagkasabot ko. Pero ako'y nakitang sayop sa imong gipanulti. Salamat sa imong pagsapot, Ranito. Sorry sab kayo. Gusto, tinod ka. May punto ka sab. Wa tinod na ko una na ang daan ang akong gibuhat. Nauwaw na nang hinuon ko. O sige na, tara. Ihatod na ko. Niya na magyukaran ito. Ay, hello! If I know, yatog kang paparanito dahil sa... Nakakita na ka? Oo man, nakakita mo lang. Lain na bitaw, Sherlan. Gilainan ko. Feelan ako ha, Sherlan. Presko naman kaayos siya. Wali, mano ko tawon ikaw nakasulti manana, girl. Nung sa mong tawon ka, oy. Ikaw gilantaan, gidanggas ka. Gilom, uy. Ikaw di haron. In fairness, gwapo biya siya, day. Unya, dato pag yun kaayo. Imagine, anak siya ni Mr. Virgilio Benefuerte. Balik na to, amaan. Honestly, Sherlan, dili ko ganahan niya. Kung sali ngalan. Yes, mao ka na tinuod. Suod man gyud ta, no? Aw, oo man, suod man ta.
Friendship good na, girl. Musulti lang gyud ko nimo, Sherlan. Mo prangka lang gyud ko nimo. Why bisan jud tayong kilig kong gipati para niya? Usa naman kinindapita, Eliakim. Diyan ata sa vicinity sa siyudad, Sir Berelio. Hindi na di kita. O, Sir. Ang gisakya ni Brina, ay naman ganito. Wala naman lagi na ito masundi. Gipauna ta niya, Sir. Nagsunod siya nato. Mao ba? Nakatulto ka naman kayo sa bahay nilang Brina din sa siyudad, no, Eliakim? Niyan ako sa opisina, Daddy. Hain pa man mo ron, ha? Di kami sa bahay ni Brina din sa siyudad, iho. Niyan na din mo? O ganun naman mo diharon sa ilang Brina, ha? Iho rin ito. Niya kami. Kaya kung ginatagan og bili ang dakong tabang ni Brina. Kay iyang sakyanan na nga mo gigamit ni Eliakim sa pagpauli-balik nganhi sa siyudad. Pabilib na ng Brina, Daddy. O sabay pabilib, ha? Iho? Nga tinuod man yun nga wa mi magamit nga sakyanan. Kay mi una ka man og pauli, ha? Mi una ka na mong Eliakim balik nganhi sa siyudad. Sorry, Dad. Pero nagkasabot na taan ng bahina, di ba? Daddy, magpaabot ko ni mo sa pagbalik ng kumpanya. Kay may importante kong tuyo ni mo. Ha? O sa mga nanan ito? Doon ako higala nga i-recommendar na ko aron pasod doon og trabaho sa production, Daddy. Di ay ba, Tito? Kinsa maghang mauna yung higala nga iya magyong gihatagan og bili. Oh, siguro ko Tito. Nga iya kining ka level. Ha? Oh, unsa man jud kuno Tito Virelio? Nagsulti ba siya nimo kon babae ba? O lalaki ang gingon niyang higala? Welcome home, Dad. Salamat, ihora nito. May importante unta kitang panagsultihan pero gusto ko na ako mapahuway. Kaya nga no, unsay mong pakisultihan ako, ha, Daddy? Nga importante man kayo? Dili ba giingnan tamang kagdaan? Nga gusto na kong mapahuway. Oh, Dad, kalma lang, good. Ano ko kasuko? Ayaw pa buta nga balikan sa tika karan nito binapuerte. Ha? Tingali mahiubos ka lang niya. Ilakim! Sira na ito. Dawal ka na ba? Magdali! Gaya eh! Unsay akong ikalagad nimo, sira na ito. Nasab tas, Daddy? Ano gisapot mo tas siya? O nga nung ako may hibungtan, ha? Sir. Wa man taon ko'y kasayuran bahin ana. Ingon ka, anak, katanga? Oh. Dangha gyud kay kano, Eliakim? Bisag asa gyud kay butang. Bisag unsaon gyud ka. Sir. Nagkaatubangay man gid mo. Wa di ka magkapangutana nga ano nasuko siya. Ug unsay ang nasukan. Hoy! Hanggaw ka? Ayaw kong sumbalik kag pangutana. Sira na ito. Hoy, Dok. Ayaw palabi sa imong kasubirbiyo, eh. Nagisabot ka. Sir. Taas ang akong respeto nimo. Ngunit tinuod. Kay Vinefuerte ka. Bugtong kang anak sa kong agawon. Kana! Mao ginay timan Eliakim. Ayaw gikog sayon-sayo na. Dili na ako kinaiyang mo sayon og tao, sir. Kay may nang mahibaw ka. Bisag sayod ka ng daan. Kay taon-taon ako din sa inyo. Nga dili ko pres kong klasya sa tao. Nanginsulto ka ba nako, Eliakim? Ha? Mao ba? Nasayop ka, sir. Kaysa ako nag-ingon nimo. Dako ang akong respeto diha nimo. Kanang imong kasipsip
Mauna hinundan ko nga nung nagdugay ka sa mga kamot sa kong amahan, Ilyakim. Andam na kung dawaton ang bisan sa ingan mo na ako, si Ranito. Hilamay! Tigpabilib! May pagkadani mo imong papel, Ilyakim. Matagpilaw na ako makadiyon. Itupad ko rin ng karaang pasahon. Ang libro sa kasaysayan niya itong unang panahon. Ipiyaw na akong mga mata. Mo relax ko. Unsa man to? Ang libro sa kasaysayan may ginawa. Kay posible may kinabuhi kining libro ha? Mao ka ha? Ay, salamat. Kaya dili na kay busy din sa counter. Kapaway na kitahon ko. Oh. Kanang naa sa table 7? Nga nagkaon? Karaan kayo ang iyang binistihan. Murag di at tupang panahon sa mga katsila. Dili. Siya ka na. Katong misteryosong tao nga nagpailas sa nga. Samuel! Hain na to siya, Sherlan. Katuganing customer nga diha sa table 7? Sala, table 7. Oo. Customer? Ay, kinaada nga wa man. Ha? Wala man ako pala. Wala may nagkukupar diha nga customer dahay. Kaniyara man ang bakante diha. Suok na ba yung dapita diha, girl? God. Oh, sakit ka na ito siya. Mana? Nga na napakita naman sa siya na ako. Sige, Dad. Magsulti ta. Gisultihan ko si Berina. Bakit na itong gisulti mo kanako sa atong panagsulti sa cellphone? Ha? Ang hain ba ito, Daddy? Katubang miingon ka nga doon na kay higala nga imong pasudlon og trabaho sa production. Oh, tinuod ka na, Dad? Imong higala, i-recommendar nimo sa production isip production worker. Katsip ko di nimo og choice sa higala. Ha? May gipangutana ka na ako sa iha, Berina. Kung lalaki ba kuno o babae ba? Kanang maong higala nga matod mo imong pasudlon. Babae, Daddy Virgilio. Oh. Huh. Wow ba? Manangin ko ni mo, Dad. Ako siyang patrabahoon sa akong opisina sa production. Isip akong sekretary. Are you out of your mind, ha? Yang Vinefuerte? Daddy, Hununga ka ng binuang mo. Mientras sa'yo pa. Hatagi og pagtagad si Brina. importante ang usa kay gala, Dad. Mao kani akong nahunahon na pag-ayo. Pwes, wa kay laing higalaw. Si Brina Garces lang ihora nito. Unsa mo gani hinungdan, Daddy? Nga imo mo ginang ipabugos babayhanan ako. Ayaw na pagpangutana pa. Daddy Virgilio, kung kabahin man ko sa maong hinungdan kung ngano gid. Wa tingari katarungan aron dili ko magsusi. Ha? Dunay hinungdan. Dili ba, Daddy? Dili ba? Ano na hinungdan? Mao ka na ihora nito. Dunay bugat kayong hinungdan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.